Nga kakiat sila na nga og kuan bayabas na nahinugdagan na bayabas hindi tuyawas nga kakiat dagan king bunga ba no dodo ini nga wala ginahang kailangan si dadang ko og bayabas kay akong kaon. Darang soday. Na, si dadang nga kiki. Uli lungas ay si daday. Huwag din ng lungas. No, si dadang kakiat. Ito ulan. Nadara ay. No, huwag na. Ang kakiat si dadang nang kuha. Mata bayabas mga ket. Mata bayabas kay may hinog. Mata bayabas silingan. Mata bayabas silingan. Nakaduol. Na. Dari pakita din. Nakadugon? Wala na hinog. Hinata. Oo, kakiat. Nahihinog na yawas. Hindi daot. Dara na eh. Dara. Dara ba? Kaon sa tangagat, kaon. Di siya nindot ugon. Di siya hamis. Nakiat. So ito. Nasama di ang baba makiat kay nados mo sa among sahog. Dari sa kuan. Flooring sa among balay. Na ngaon tamig biyabas sakitan siya. Namig biyabas. Oh. Ako kay nakisama sa kuan ay dubit sa yang ngabil. Nados mo man siya. Oo. Sakit iosap. Oh, sakit. Sakitas ni kadto ni usap kay kuan man duha ka buksap man siyang ngabil ato to ba pag kaumod niya siyang likuranan. Kay nadailas man siya siyang likuranan pag hindi nang buntag. Ako si mama. Siya katukod. Oh, wala ko katukod ato nag Hi siya. Hi. Ihay ko nga katay. Nakasama sa kong ngawin. Nasakit kay pagkakaon ako mga kakiyata. Sakit kay usap. Sakit kay usap na ba? Sakit kay usap yung baba. No, nang matandog man. Ganan mo bayabas mga kakiyat. Ganun. Ganahan kag bayabas ba? Oh, ganan ko bayabas. Ganahan siya bayabas mga kakiyat. Na, humok. Bati la bayabas sa kay ganang kuan ba bulingit ton dili siya hamis o kuan. Oh, lami mi sa tamis. Tamis lang. Dere na siya mong kuan silingan. Kailas ningat ka. Ako mi dodong ya. Ako mi dodong. Pagkaming nurse ba, nakakita uling kaya ay bayabas ne. Ato ini. Nga ako ni kat-kat. Wala ko kakuha. Gagaway. Hila kayo. Laya ba bangay. Kaon ang bayabas. Ni borot ang ihang simod mga kiat. Ni borot ang ihang ngabil. Sakitan siya. Ay ang ipon na kuan sad na samo na kuan kanina bunog ba na umod man gud siya. Una yang naong wa. Wa siya katukod na daw. Yang naong na umod. Wam siya ka kuan na dailos siya siyang lingkuranan ganyan buntag.
Paano? Nanguha lang mig biyabas. Nanguha lang mig biyabas tre. Pikitan lang po dyan, usap niya. Naman ko. Sabi? Kakaon. Sakit kayo usap. Nakitan siya usap mga kaya. Yan lang gi pa. Kitan siya usap. Yan na lang gi nahinay ingkip ang mga hinog ba. Kitan man siya usap. Mga ganun siya kay eskwela kay kitan man siya. Kit man kayo. Amang gihonaran og kanang kwan tubig. Mabuntot sa biyapas.